Alright, what's up mga choy? So karon mga choy na diri sa Red Mountain mga choy. So kung nakita ninyo mga choy mo ni si Sinji, si Jackie ug si Philip kung nasa unahan. So nagsaka namin ni mga choy kay gikapoy namin ni mga choy, pero bago pa mi nagsaka ni lang tawag mo ra na kog gihangak ni mga choy pa. Nya na ra ko mga choy padukod-duko ra ko, pero Sinji og gihangak na pud na tawaw. Piste pa ni kabis-bira mga choy, murong ning kalaw. Lantaw sa view mga choy, paspas magini magka-edita mga choy. Piste pa ning ani tawag hangak no mo choy. Tawa padayon gyapon mga choy, kay balang kinausa makahimo lang ta imbya na gihangak na duha mga choy, si Philip ug si Sinyo G. To padayon gyapon taning saka mga choy, nagyaw-yaw na ko mga choy, piste pa ning buhatan ni ngani. At to nakaabot namin sa babaw mga choy, tanggal na ko ang iglas ug silang duha gibiyaan ako aning tulo. Piste ni animal ni subira paspasa ba ni pagkaedit panglingko ni panghangak mao ni si Bus Jackie sa pag-sponsor siyang drone. Salamat kay Bus Jackie. Besas. So wala pa nakapalo, palo naman sa mga chuyo na raw yun sa utana sa kung hangin man palapot padayon tani. Pag humana to mga chuy, sit up na po dito naman sa ubos sa sentro mga chuyo. Katawas Bus Jackie na kay unsa daw kung content daw bisag unsa ra mga chuyo. Nang gibiyaan na kay kunin tulo mga chuyo. Tantawar ko do ta bugas ata diri mga choy, bugas ata kay wat lingaw no gayaw-yaw na ko diri. WhatsApp ana na ko dira, pero buwan na lingaw na kay buang-buang na ni kapuyan ang bis over tawa tawang sit up ni sinyo mao ni sito na mo mga choy. Yaw-yaw na ko, yaw-yaw ni sinyo tawa paminawar ko ninyong sinyo. Tawa mga choy na po si Bus Philip, taga kadyaw ni mga choy, paminawar ng tao Kajinaaw, mao na yung kanta mga choy. So for this video mga choy, maora gini mga choy, sa takuto mga choy, let's go.